Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao, uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyo ming gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Karong hapuna ang atong sugilano naguluhan Liluan Massacre. Hangyo ni sa usa nato ka viewer nga si Chance Miro nga taga Liluan. Kay doon siya nadunggan mahitungod sa massacre nga nahitabo diya sa lungsod sa Liluan. Dayong tapos sa ikaduhang gubat sa kalibutan dinhi sa Subo. Og nasubo ko pagkahibaw na tinuod na dihay massacre. In fact, mo ito'y labing dakong massacre nga nahitabo dinhi sa Subo sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Ang mas nakapait, wa kinahanglan ang maong massacre. Kay ang mga biktima pulos inosente nga mga sibilyan. Why appeal sa gubat? Dili gani mga gerilya. Wa gani musuway pagsukol sa mga Hapones. Malinaw nito silang nagpahuway sa ilang mga Pinoy-anan kay gabi man nahitabo kining maong massacre. Takdol sa Abril 1945 nahitabo ang massacre diha sa lungsod sa Liluan sa bukid sa Lanigid nga sakop sa barangay Mulaw sa Liluan. Pagkahitabo ini kanang barangay Mulaw, gitawag pa na og barangay Sakun. Gitawag nagsakun diha sa Liluan. Ang tinubdan ini maong kasayuran, maong usa ka hamtong na kaayo nga babay, usa sa labing hamtong na nga mga mulupyo sa barangay Mulaw na nabiktima in town. Diriyot mamatay, pero usa sa mga nakasurvive. Milagro nga nakalingkawas. Bisan sa daghan niya mga samad dinunggaban sa mga bayoneta gikan sa mga Hapones niadtong takdol nga gabi sa Abril 1945. Ang mga sundawong Hapones niadtong higayuna naapiki na, nailog na sa Amerikanong mga sundao ang dakbayan sa Subo. Ug busa niikyas ang mga Hapones kay nalupig naman sila sa mga Amerikanon. So nibiya sila gikan sa kapatagan o sa kabukiran sa dakbayan sa Subo. O ang ilang ikyas padung sa lungsod sa Bugo, sa duol sa amihanang tumoy sa Subo. Kay dito sa kadagatan sa Bugo, gipasaligan sila nga dunay barko nga ilang kasakyan aron paglingkawas gikan sa mga Amerikanon aron di sila matakpan sa mga Amerikanon. So motugikan sa Cebu City, dangop sila, diri sila agi sa kabukiran, padung sa amihan ng Subo. Haskang di malasa, ilang naagian, ang bukid sa Lanigid, sa barangay Mulaw, sa Liluan. Na niadtong higayuna, hapit maduble ang populasyon. Kaya naandang mga mulupyo sa Mulaw, dili ingon ana kadaghan, pero nadugangan sila tungod sa mga bakwit gikan sa patag. Ang taga sigon ining survivor si Gregoria Langkaag, nataw siya 1927. Sa ato pa, pagkahitabo ini 1945, she was 18 years old. Matod ni Gregoria, sayo kay na silang mga tuog diya sa Mulaw. Ya labi na kay takdol ang buwan, so nindot kay ikatug. Pero ni ato kunong higayuna, mas daghan ang mga nagpuyo dito sa ila, sa nagbutang gani kunong mga tuldang uban, kay ang tagapatag na makwit tungod sa grabe pinusilay dito sa ubos. Sila nga taga Mulaw, sila taga Lanigid, sa bukid sa Lanigid, wag sila ideya unsay nahitabo sa gubat. Wag na sila kakitag hapon. Ito pagkadungog nila sa istorya nga, sus kadaghan man di ay sa mga bangis nga mga panghitabo. Kagrabe man di sa gubat nga nahitabo dito sa patag. Nalisang sila. Wa man tay kalibutan. Grabe naman ay pinatianay dito sa patag. So, bawon ang maong kabalisa. Nahasol sila pag kasayuran gikas tagapatag. Dito mo dangop sa ilang kabalayan, dito na makwit. Na mahuway sila. Anang kagabion sa Abril sa 1945. Si Gregoria, kuyog sa iyang mga igsuong lalaki, usan niya kay igsuon nga babae,
kuyo siyang mama, kuyo siyang papa. Ang iyang manghod nga laki, nananghid, nga mugawas, tayo nila pangatog, mugawas kay magsusi sa ilang binuhi nga baka, gitubway ang ilang baka, so ilang gisusi ang baka. Kasagaran ko no, magsusis baka ng iyang manghod, makabalik ba dayon? O man kabalik. Nalangay magbalik. Oto, nakatagpilaw na sila. Wala na sila magpaabot nga mabalik iyang manghod. Sus, pagkataod-taod ko no. Saba naman kaayo. Naitingog sa mga laki nga isog kaayo nga di na masabtan. Unya, wala na gisungko ng kabalayan, ipanglungkab ko ng kabalayan, gipugos og abli ang mga pultahan. Hangtod nga silang ang ilang mismong bahay giapil og saka, giapil og lungkab. Kita nila ang mga sundao nga ilang tanong mo ang mga Hapones, kay may paghulagway sa mga uniforme, sa mga barug, sa mga kaisog, sa gihulagway sa tagapatag. Ug tuod man ang tagapatag na diha sa duol nila, ni-confirmar mga sundao ni Hapones. Ang problema, mga sundao Hapones, isog kay nagkisulti nila, di nila masabtan. So dihay mga pipila ka mga malupyo ni suway og pasabot nga wa milabot sa gubat, malinaw na minapuyo dinhi, di man kasabot sa mga Hapones. So ni samot kasuko ang mga Hapones, ang ilan lang nahibawan, ang iyang manghud boy unang gitanggong. Kay mao ni iyang nasabtan gikan sa sulti-sulti sila mga silingan after the massacre. Human sa panghitabo, ang ila di kunong manghud aksidente nakakita sa grupo sa mga Hapones. Walang tuyo kay ang tuyo pag susi ra biya sa gitugway niya nga baka. Nakita niya ang grupo sa mga Hapones. Ang mga Hapones nakugang pagkakita nga nakitaan sila. Kay I don't know na mahuway sab niya lito sila dito sa bukid. Nagpabukid biya sila aron nga di sila makitaan. Maybe gipangapoy na itaw sila gikan silang naikiyas gikan sa Cebu City na mahuway sila dito na diskubrihan. Hadlok nila sila nga tiyalig isumbong nga nagtapok sila dito og masakpan. Actually, ang nagtapok ko ng mga sundao murag usa ka platoon. So dili daghan ang mga sundao na nagtapok dito. So ang gibuhat ko sa mga Hapones, gitanggong ang iyang manghod. Unya, wa sa tele makasabot ang manghod sa ilang gipangutana, sa gisusi, nagduda yung mga Hapones nga ang manghod dunay nagsunod niya o dunay laing grupo, mao tong murag pag-preempt nga madakpan sila or pag-preempt nga maapike sila, ilang gironda ang makabalayan nga diha sa duol. Na surpresa sila doon na mga nagpuyo diri sa duol. Kaya nilang bukid ba nga hilan, naway nagpuyo. So gilahi ko no ang mga laki, wa na gini kita ang iyang manghod. So most possibly ang iyang manghod mo unang gipatay sa mga Hapones. So gilahi ang iyang amahan ug ang iyang mga isuong lalaki. Gilahi sila sa iyang mama, sa iyang isuon nga babae, uban sa mga bata. Murag dito sila sa sud sa eskwelahan. Ang iyang eskwelahan, Sakon Elementary School. Napa ba ng Sakon Elementary School diya sa Mulaw, sa Liloan? Kanindot ipreserbar ang namong eskwelahan. Ambot kanu sa nahimong Mulaw ang Sakon. So, dito siya ng eskwelahan. Gida ang mga babae o ang mga bata. Unya, usano sa mga bakwit na dito dool sa ila, murabag dunay kapuyo nga Hapones. Murag gipaangkan og hapon dito sa patag. So kahimaw siya jutay mo hinapon. Siya murag mo nisuway ba og pangabugar nga sa iyang ginuton nga hinapon, niingon siya nga mga sibilyan ni wa ni sila labot sa gubat, mga mag-uuma ni sila, nang inabuhi ra ni diri sa bukid, wa gid ni sila labot sa gubat. Ayaw mo kabalaka, dili ni sila kontra, dili ni sila kaaway, dili ni sila hulga ninyo. Sus, imbes paminahon ko no, katong maong babae, gingalang Lourdes, gibayunita man kuno hinuon sa, primero ko nung gikuha ang iyang bata, kay doon naman siya, iya pang gipakita nga anak ni hapon, hapon ang ang amahan ining bataa, paangkan siya hapon. Sus, gikuha bitaw ko no ang bata, doslak og bayunita. Sus, ni Tiabaw pag-ay si Lourdes, nitabang siyang anak, gisya na siya sunod kay bayonita. Sus, pagkataon-taon ko, kabati na sila og Tiabaw. Ang mga laki ni Tiabaw na. Sus, ang mga laki di ko nung gipalinya, gipamatay sa mga Hapones. So sila kunong mga babay, ni Tiabaw na dito sa pikas nga classroom, ni Tiabaw na gisugdan na di og pamatay.
ang mga babay. So siya si Gregoria Langkaag, 18 years old niya itong higayon, nakabatyag na lang siya, giduslak ang ubos nga bahin niya buko-buko. Giduslak og, I don't know, bayoneta ba kaha? Sunod niya nabatyag, giduslak ang iyang ilok. Giduslak. Sunod, nabatyagan niya, giduslak ang ubos, ibabaw nga bahin siya buko-buko. Hanto nawad-an na siya og panimuot. Wa na siya kahit nangit-ngit ang tibok niyang palibot. Wa na siya kahibaw sa sunod nga nahitabo. Ambot pila ka oras, nakabatngon na lang siya, kini siya na lang nag-asoy ini. Nakamatngon siya, hayag na. So niabli ba iyang mata, hayag na. Suhid niya iyang palibot. Wa gid siya makitaan. Sus, giuban de siya siyang inahan. Pero ang iyang inahan patay na. Patay lawas siyang inahan, nag-ubo niya. So iyang tanaw, pag panuslak nito sa mga Hapones, giuban siya siyang mama, arong palalipdan siya siyang mama, iyang mama namatay. Ang iyang mama mo na intimano. Kaingon tayo sa Hapon, patay na sab siya, kaya nagadugo man siya, tulo na gud iyang samad. So, wa siya tiwasi. Wa siya nahibaw tiyalas, na iyang mama nagtuo tila patay na siya. So, sakit kaya ang paminaw siya mga samad, pero siya maglisod pag ginhawa. Muto nga iyang hinay og tuod ang patayng lawas sa iyang mama. Kaya mangisangpit, wala na mitingog iyang mama. Why lain nagtikaw-tikaw? Siya na lain naglihok. So yan, paglinggawas niya siyang mama, ikamang siyang hinay panong sa unahan. May na lang dito sa unahan, dito ang ubang mga survivors. Dito ang ubang mga mulupyo na wa mapatay. Sus, nisyagit ang mga mulupyo pagkakita niya sa kadaghan siya mga samad. Nakuyapan na sab siya tungod sa pag-exert o effort sa pagkamang. Sunod niyang matngon, gitrapuhan na ang iyang lawas o labakara, ang iyang samad, gitapina na og mga dahon, kay wa may ospital, diha man sila sa bukid sa Lanigid. Niya, gipainom ko no siya og tubig nga gilagaan og 6 ka pulgada nga lansang, unsa ba na nga remedy, medical remedy. So murag linanhon nga tubig, lagaan og 6 ka pulgada nga lansang, gipainom niya. Ya, nawad-an na sad siya og panimuot. Sunod niyang kamatngon og buot, dito na siya sa Gubiao, sa siyudad sa Mandaue. Yan lang nahibawan, ospital diya ito sa US Army. So ang US Army nagtugod og ospital diya sa Gubiao. I don't know, maybe sa Eversley Child Sanitarium, diha na ba ng Eversley Child? Sa atong suwayan og subay ang kasaysayan sa Eversley Child Sanitarium in 1945, natukod na ba siya nga nung sila gihimo dito nga ospital sa US Army. So giduol siya og nurse, pagka hibaw sa nurse nakamatngon na siya og buot. Nangutana siya, hain man ko, motong gisultihan siya nga na siya sa Gubiao. Ingon ang nurse, diri na ka sa niaging 3 na kaadlaw. So 3 kaadlaw siya dito sa ospital nga wa siya panimuot. Ingon ang nurse, ayaw pag lihok kay nangutana naman siya asa iyang mga ginikanan, asa iyang mga igsuon, sinahibaw siya namatay iyang mama. Ingon ang nurse, sagdi lang, mahibaw ra ka, pero pabaskog una, pahiuli una sa imong kahimsum. So naabtan siya sa ospital og usa pa ka buwan, una siya nakagawas. Later on, ang iyan na lang nahibawan, sa dihang nabaskog na siya, na kaistorya na niya uban nilang mga silingan nga nabuhi sab sa nahitabo nga massacre, niabot og 250 ang nangamatay. Mga laki, mga babae, mga bata, way pili. 250 ang nangamatay. O pagsimbolo ko na ang 250 ka mga minatay, dako kay krus ang gitukod diha sa bukid sa Lanigid, sa Mulaw, sa Liloan. Ang Lanigid karon paborito sa mga hikers. Kaya ang Lanigid, ang iyang elevation 500 meters gikan sa sea level. Kung ato makumparar kanang Busay, mga 200 kapin metros ra na gikan sa sea level. So sobras doble ang gitas-on sa bukid sa Lanigid. Doon ako ng mga hikers diha nga anak manukad silang hike sa
simbahan sa Liloan, maghabal-habal pa dong sa barangay Mulaw, sa ubos nga bahin sa Mulaw. Unya ana na sila magsugod og baktas gikan sa Mulaw padung na sa Lanigid. Ya tungod sa kalayo, di sila mobalik kay magabian naman, ana sila mag-overnight sa Lanigid, magda sila og mga tents. Unya inig kabuntag, mamahaw sila sa ilang baon, unya magsugod na og lungsong padung sa Patag. Humanay kasagarang ruta sa mga hikers diya sa bukid sa Lanigid. As kaninduta ko no diha sa bukid perting Bugnawa ini kagabi. Unya aligre kayo ang banding sa barkada nga mag hiking diha sa Lanigid. Dili kuno lisod ang pagsaka kay doon na may trail, doon na may agianan. Mas lisod ang pagnaog, labi na kun monaog kag sayo pa kay buntag nga daghan pa kay yamog. Kuyaw kag madakinas. So, para sa mga nakasuroy sa Lanigid, palipangitaan ninyo ni dakong krus. Kay diha kuno in town mahimutang ang mga patayng lawas. Although after the war, naugkat kuno ang mga patayng lawas kay gipangita man gid sa mga paryente ug nahatagan kuno og tukma nga lubong. Nailhan gyud ang mga patayng lawas dayon. Unya na nalubong gyud og tarong. So posible wa na gyud mga patayng lawas diha. Pero diha sila gitamo ang mga patayng lawas human sa massacre. Pila ka adlaw human sa massacre, ang mga laki na taga-Liloan nag-organisar na og grupo kay wa may mga sundao na niabot diha. Nag-organisar sila grupo kay doon na sila nabantayan nga doon na pay mga Hapones nga nahibilin. So I don't know nganong wa sila mobiya diha sa Lanigid. Tuod man pag siksik nila sa bukid sa Lanigid, doon na sila naging tulo ka mga sakop sa Imperial Japanese Army, IJA. So, ilang gilibutan, ilang pasurrender, nisukol man. Mga guerrilla naman to ang nigukod nila, kapinusila nila, wag yun mo surrender. Ang mga Hapones, hanto namatay ang tulo ka mga Hapones. Ang ubang mga sakop sa platoon, ni padung na, ni sibat na, gikas Liloan, padung na sa amihanan, nabahin sa Subo. So, gisunod sa mga guerrilla, gikas Liloan, Compostela, Danao, gisunod nila, dito nila maabti sa Tabugon ang mga sundawong Hapones. Unya, naapiki na mga sundawong Hapones kay sa uluhan nila, diha na mga Amerikano nagbabag na sa ilang agianan. So napugos na lang sila og surrender. Niabot og dulad 10,000 ka mga sundawong Hapones ang ni-surrender ngadto sa US Army dinhi sa Subo adtong 1945. Ug kabahin adtong dulad 10,000 ka mga sundawong Hapones mao tong mga Hapon nga nagka-responsable sa massacre sa Lanigid, sa Barangay Mulaw, sa Liloan. Wa na gipaagi ang mga biktima in town sa pagkahibaw kinsa to ang responsable sa pagpatay nila. Kadaghan sa mga bangis nga krimen na hitabo atol sa gubat, pero mo'y kinadak ang massacre ng responsable mga Hapones dinhi sa ato sa Subo. Kapinsas gatos gipamatay si Harry Fenton, katong leader sa mga guerrilla diha sa Bukirang Barangay sa Tabunan. Pero sagol man sa itong mga tinuod yung mga espiya sa mga Hapon. Although diha ang mayoriya tingali mga inosente na gipatay ni Harry Fenton, mas daghan ang nangamatay. Wa gid kinahanglan ang pagkamatay sa mga sibilyan. So pila ka tuig human adto, dihay attempt sa pagsusi kung sa kay nakaprovoke sa mga sundawong Hapones. Nganong wa man sila masakir nga gihimo sa Konsolasyon. Wa man sila masakir gihimo sa ubang mga lugar dinhi sa Subo. Nganong dito man sa Lanigid. Grabe kayong masakira, gihurot nilang patay. Ang tanang mga laki, tanang mga babae, tanang mga bata nga ilang naabtan. Kung sa may nakatrigger adto. So doon na yung mga gisugyot nga maybe ang mga Hapones gipanggutom, gipang-uhaw, na war shock. Maybe gikan to grabing pinusilay sa mga Amerikanon, wa pa sila mapildi, wa pa sila musibat. Maybe sagol to kasuko na napildi sila. Gipahimungtan na lang ang mga sibilyan. Maybe sagol to kauaw. Pus lang man napildi sila, manabla na lang sila.
or kahadlok. Tingali kung kini mga sibilyan ilabuhion, musumbong ni ngadto sa mga Amerikanong sundao, matultulan ang among ruta, mababagan mi di mi kaabot sa barko nga among sakyan dito sa Bugo, mapatyan pagid mi. So amo na ni hipuson aron nga ma-extend og gamay nga wa ikahilibutan ang Amerikano na kasibat na mi makaabot, hopefully madugangan ang kahigayon makaabot mi sa Bugo. Dili mao to ilang panghuna-huna. Pero kinsa man makatungkad sa ilang panghuna-huna niya itong higayuna. Maybe katong batan-on nga ilang nakitaan nga igo lang unta nagsusi sa gitugway niya nga baka, ligson ti aling panglawas ug gipakaingon ti aling nila nga gerilya. Natuda silang armado, nahinay ka na nila, ilan lang gitiwas ug pamatay ang ubang mga parinte. Ang ubang mga molupyo dito sa dool. Di gyud ma-explicar nganong daghan kay mga sibilyan ang nangamatay. Daghan kay naangin sa kabangis sa mga Hapones. Diya sa bukirang bahin sa Lanigid sa Barangay Mulaw. Kanito Sakon elementary Sakon na doon ay elementary school nga dito itawag pati ang mga babae o ang mga bata. Si Gregoria Langkaag, human sa pila ka adlaw nakagawa siya sa ospital, nagkita silang balik siyang hinigugma. Doon siya hinigugma si Benito Hipaga. Pero si Benito Hipaga, pagkahitabo sa massacre, wa diha. Kay niadtong Balamban, kay nagsusisab sa ilang umahan dito sa Balamban na kung siya nakahimtang atol sa gubat. So, wa in taon makatabang si Benito niya. Pero ang ilang gugma, nakasurvive sa maong massacre, nagminyo sila. Bumao si Gregoria Langkaag Hipega. Mo'y labing hamtong na survivor. Ug mo'y nakasulti sa kinatibukan detalye sa nahitabo adtong gabi nga takdol ang buwan sa Abril 1945. Ang gubat hilabihan ka pintas. Ang gubat labihan ka bangis. Ug ang gubat way gipili na mga biktima. Masundaw ka man, masibilyan ka man, malalaki, mababay, mabata man. O sa palihog sa itong gamay nga kapasidad, mutabang ta paglikay sa gubat. Mutabang ta pagpuy-puy sa mga kasuko o mga panagsungi na mahimong resulta ug laing bangis, dugoon ug pintas nga gubat. Maugid na ang labing dakong pagtulon na nato makatunan sa mga sugilanon sa gubat. Sa pait nga kasinatian sa atong mga katigwangan. Sa wa kinahanglanan nga mga kamatayon. Sa way kapuslanan nga pagkakalas sa inosente nga mga kinabuhi. Ug hinaot ang munisipyo sa Liloan mohatag og highlight. Kay daghan kay kog nabasahan nga mga blogs, mga artikulo mahitungod sa ilang hiking sa Lanigid, wa gyud naghisgot og dakong krus. Ambot pila rin nahibaw na diya sa bukirang barangay sa Lanigid atol sa takdol na kagabion atong Abril 1945, 250 ka inosenteng mga kinabuhi sa kalalakinan, kababayan ug kabataan ang gipang massacre. Sa ambot, naglibog ba? Namahadlok ba? Natarantar ba? Wa na magkanimao, wa na magkayamukat ng ilang mga panghuna-huna ng mga sundawong Hapones. So Tourism Secretary man ang kanhi mayor sa Liloan, kanindot, kung atong i-highlight, kung atong butangan og marker na namay dakong cruise, ato na lang ng dugangan o public awareness. Aron na mga mulupyo sa Liloan, sama ni Chance Miro nga may nakabati ining istoryaha, hingpit, makatugkad sa hingpit nga detalye sa nahitabo sa ilang lungsod. Diha sab sa Liloan or sa Compostela, nadakpan sa mga Hapones si Gobernador Dodong Abiliana, Hilario Abiliana. Ambot doon na by marker sa lugar na gitaguan ni Dodong Abiliana sa dihang gidakop siya sa mga Hapones. Unya,
hantod karon wa ikita ang iyang patayng lawas, kinunahang gipatay siya sa mga Hapones tungod siyang pagdumili, pagtahan sa iyang pwesto ug pag-amin, paghawk sa lapalapas mga Hapones. Isog man kayto si Dodong Abiliana. Kanang Andres Abiliana para na siyang amahan na leader sa mga gerilya, leader sa mga rebelde batok sa mga katsila. Si Hilario Abiliana wa siya daan pero na siya eskwelahan. Kanang Abiliana National School pahinungod na sa iyang kaisog o kamabayanihon sa pagbarug, pagsukol sa mga Hapones. So ngadto sa Tagaliluan, dili na to kalimtan. Diha sa bukid sa Lanigid, sa Barangay Mulao, diha nahitabo ang labing dakong massacre dinhi sa Subo sa mga kamot sa mga Hapones dayong tapos sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Sa kinasingkasing magpasalamat sa padayon nga pagsubay, pagsalig ug pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Daghang salamat, Bingbing girl, the Sib-Sib girl.